matudaan ko si Apostol Pedro dito sa Roma yun. Sumala sa Juan 21:18. Si Cristo gitagna lang daan si Pedro. Ikaw Pedro, Juan 21:18. Isa asa ka padong imong atuan. Padupa ang imong kamot. Sa to ka mamatay ka. Ato ba day? Nay. Juan. Nay dupan. Isa may gingon na. Atuman gini matubas sa Bible scholar nga protestante si William Stewart McGurney. Yung dili nga Peter crucified, he downward at the Vatican Hill. Sato pa si Pedro, page 64-65. The Search for the 12 Apostles na ilang libro. Ang author ni protestante dili katoliko si William Stewart McGurney. Sato pa, kauban ni Brad Lindell Torreña, di ni katoliko protestante. So dito siya namatay sa Vatican dito sa Roma. Sa The Search for the 12 Apostles. Muna katumanan sa Juan 21:18. Unya, ang 1 Pedro 5:13, wala man laing sitas yun nga si Apostol Pedro, dito siya sa Roma. Atong basahon ang 1 Pedro 5:13, Latina Vulgata, ubad ni Monsignoria. Ingon nga, nagyukbo kaninyo ang simbahan nga naa sa Babylonia nga kauban nga pinili si Marcos. So kaning Babylonia ang giskutan mo ang Roma. Mingon nga ang Babylonia bisa Potonia himong kamingawan nga dakong kamingawan. Sato pa ang Babylonia mo ang Roma. Sato pa pagingon ni Pedro sa 1 Pedro 5:13 diya siya sa simbahan sa Babylonia. Dito nanukad si Pedro dito sa Roma. Niya sa Living Bible sa 1 Peter 5:13, my wife here in Rome. So kanang ang akong asawa diya sa Roma. Kanang asawa di na biological nga asawa, kunili ang iti sa church simbahan kana nagipasabot sa 1 Pedro 5:13. So mo na nga ang pahayag dahil Living Bible ya si Minam dia ko Living Bible ya Ano ko apa Living Bible dahil ang yung Living Bible ni the church here in Rome mo nakitibig pero Church here in Rome. pareho. So the church here in Rome, ang simbahan diya sa Roma. Nagsulti sa Apostol Pedro. Niya tukma na sa Queenside na sa The Search for the 12 Apostles by William Stewart McGurney. Si Pedro dito sa Roma dito batay. Unya sa laing version 1 Pedro 5:13 naingon po rin mga kaigsunan sa kuan nga 1 Pedro 5:13. Wala ako dong namay po ito Babylonia naman dito sa pero kini po sabon niya sa agi ang mga nangumusta gikan sa katalingban sa Babylonia nga gitigom sa Ginoo o gikan sa ako mga anak si Marcos. So, footnote, sumasa Nehemiah 8:8, explain the meaning what is written in the text. Nehemiah 8:8. Babylonia sa pinulungan nga Kristiyanos sa unang panahon nagpasabot nga dakong syudad ang sentro sa reliyon nga pagano sama sa Roma. Mo na siya. Ang Roma dunay katilingban nga simbahan sa panahon sa pagsulat ni Pedro. So mo na siya. So din napita mga kigsunan nga akong gipabarog si Pedro dito gid sa Roma kay dito sa namatay suma sa The Search for the 12 Apostles. Protestant Bible din na one-sided. So I hope nga si Gwendol Torreña isip negative side monigar ini nga wa si Pedro Ricardo Roma. Mo man isyo. Maraming salamat mayong hapon ya.
Agosto year 2026. At ibalik ni Dakay Arcolik. Salamat sa Brad Friend. Lang, live video. Okay. Pero kita na bro. Live to ko agad. So, na siglinder. Ari address ni bro. Kita na ko. Saya kang sini ko na Jim sa lang cocok ba. Saya ani kuan. Brad. Okay. So, daghang salamat mo sa moderator ng sa ato sa live. Oh. Sumpay ni atong niaging Domingo. Inamong gisgutan ka ba? Ni Pedro. Ilasahin ng amo ang topic kay dili ni ingon nga ang pagkasatupatan ni Pedro kung dili abot ko ba si Pedro sa Roma? Oh, Kana siya. Kung abot ba si Pedro dito sa Roma? Karon. Igamit nimo ang bersikulo Pedro 1:13. Uno Pedro 5:13. And then doon na ni siya ay footnote, ibasa ni mo din sa sumala sa Latina Vulgata. Oh. Then ang akong Kristohanong katilingban na oras sa footnote. Akong pangutana nimo, sumala sa imong gibasa, namulong ba si Pedro dito sa Roma o nagsulat lang si Pedro para sa Roma? Sumala sa imong gibasa. Masabot namulong yun nga dito sa Roma. Namulong. Oh. So kay namulong man siya. So akong ibasa din hiya, ingon din hiya Babylonia. Sa pinulungan nga Kristiyano sa unang panahon nagpasabot kini sa dakong syudad sa sentro sa relihiyon nga pagano sama sa Roma. Tan-awa ang Revelation 17 ang Roma dunay katilingban sa simbahan sa panahon sa pagsulat ni Pedro. Unsa may imong nadungog? Pagpamulong ni Pedro o sa pagsulat ni Pedro? Kanang 1 Pedro 5:13 sa Living Bible. That church here in Rome. Ang akong pangutana, unsay imong nadungog? Nagsulat si Pedro o namulong si Pedro dito sa Roma? Nagsulat o namulong si Pedro dito sa Roma. Nagsulat og namulong. Oh, Asa man ang namulong din sumala sa footnote sa imuhang Kristohanong katilingban. Asa imuhang Klaro kayo. Oh, kanang ako man nang ibasa kanina. asa ang pulong diha nga nagingon namulong. Dara, sa 1 Pedro 5:13, mga pangumusta gikan sa katilingban sa Babylonia. Gitigom sa Ginoo gikan sa akong mga anak sa Marco. Objection sa wala. So, the explanation, no? Kanang Babylonia gipasabot sa 1 Pedro 5:13, ang Roma dunay katilingban at simbahan. Sige, objection sa kuana. So ako nang i-object kay ang akong pangutana diha ko sa footnote nagbase. Kay mabasa magugag footnote god unya inyo hapon ang Biblia. Sumala sa imo bang gibasa ba? Nabasa ba nimo nga namulong si Pedro dito sa Roma o nagsulat lang siya para sa Roma? Nagsulat siya dito gikan sa Roma siya. Gikan sa Roma? Dito siya sa Roma nagsulat. Dito sa Roma nagsulat? Oh, yung ako niya namulong siya. O sa may tinuod? Nagsulat o namulong? No, lagi nagsulat siya o namulong. Nagsulat Sa o Living namulong. Bible 1 Pedro 5:13, my wife here in Rome. Okay. Ato ba ang akong asawa diya sa Roma? Sumala sa footnote ba nga atong gibasihan kay mao man ay imuhang explanation jud. A footnote is a perfect quotation of the scriptural. Juan, ang scripture referensya ya po na. Ana. Din ang akong pangutana din haba, nabasa ba nimo nga namulong si Pedro o nagsulat lang siya para sa Roma? Dahil tubag na ko sa Latin Vulgata ko ba nimo? Okay, sige, basahan din ha sa imong footnote. Para sa 1 Pedro 5:13. Juan. Nayukbo kanimo ang simbahan nga niya sa Babylonia. Ato ba niya dito siya nagsulti? Niya agad. Sa ato ba unyaon sa ng Babylonia giskutan sa footnote ang giskutan nga Roma mao ang Babylonia. Yung dili ko supak lagi nga kanang Babylonia mao lagi ng Roma. Pero ang akong question man god ba, kana ba namulong ba si Pedro ana o nagsulat lang jud? Namulong da niya sa Roma man. Namulong. Nabasa ba nimo? niya. Namulong. Litra por litrang namulong si Pedro. Siya ba kasuot na na? Dili lagi ka nang explain nimo sa imong kaugalingong pagsabot. Mabasa ba diha sa imong Biblia nga namulong jud siya o nagsulat? Sumala sa isulat ni Pedro dito sa Roma. sulat. Okay, salamat. Sa Babylonia ra. Salamat. Okay, ginatubag na nimo. Hiding sa Oh. nasa Latin Vulgata ko ba? Natubag na nimo ang akong pangutana. Sunod Wala pangutana. mamulong kundi nagsulat. Ang giingon din hiya gihangyo ko sa Salvinos. Basahon na to 1 Pedro 5:12. Bago ta mo 13, mao gisang tag 12. Gihangyo ko sa Salvinos kasaligan kung isuon sa pagsulat kaninyo
pipila ko kalinya sa pagdasig nga buot kong ipahnumdum kaninyo sa kaayo sa Ginoo nga anaa ni ining tanan magapabilin kamo niini mangumusta gikan sa katilingban sa Babilonia. So kinsa man ang iyang nagsulat gisugo ni ining sulata? Si Pedro lang ba ni o naay gigamit niya ani nga instrumento? Kinsay instrumento gigamit ni Pedro ani aron masulat niya? Si Pedro usa ba na sa Akong landagan pangutana, si Pedro ko nagsuwat. si Pedro nagsuwat. Oh. Kinsay lagi iyahang gibilinan o gisulatan ani sulata? Kinsay iyahang kauban ani? Your Kauban question ani? is misleading kay what namang topic kinsay. So imo ra ba ang intro kanina ang subject matter ko specific issue si Pedro dito sa Roma. Mao gani, pero connection siya aron Watay labot, masumpay watay nato. laapin na siya. Masumpay nato sa inyong pag-claim. Kay kanang imong claim ang na wala may mabasa nga litra por litra nga Pedro dito Roma. Kundi ang Sino suwat ni commentary, direct questions? Oh, ang akong pangutana, uyon baka nga si Salvinos ang gisugo niya ani pagdala sa suwat dito sa Roma. Your question is misleading lagi kay what tamag topic si Salvino. Objection na siya, Ang objectionist. proposisyon ako nagpresentar ko nga si Pedro dito sa Roma. So ask me what I have said. Mangutana ka na ko usay kung tabi. Ako mo tabi Salvino. Ang akong pangutana lagi nimo kay aron makakonek nimo kay kana claim ang wala kay mabasa gud nga si Pedro dito gid ko Roma. Atong imo ganing gingon gani diri sa inyong pusot gani sa ang pinulungan sa Kristiyano sa unang panahon Oo. nagsabot sa dakong syudad dito sa Roma sa sentro sa relihiyon sa pagano sama sa Roma nga tanawa ang Revelation 17 ug ang Roma adunay katilingban sa simbahan panahon sa pagsulat ni Pedro. Pangutana. Ang akong pangutana ba unsa may imong nadungog nagsulat si Pedro o namulong si Pedro? Sumala sa akong gibasa. Nagsulat si Pedro sa Roma. nagsulat. Unya dito siya namatay dito sa Roma. Oh. Okay. Ito ba ganang ko the search for the 12 apostles page 64-65 sa kinabuhi niya sa mga apostles. Yung author na protestante na rin katoliko. Iyon rin nga Minto ana. ikaw may referensya man eh. Ilahan. Oh, ingon rin nga Ilahan. pinusa. Tungod ko na nimo sige. Sunod ako pangutana. Sunod ako Dito siya pangutana. namatay. Karon, matod nimo nga dito siya namatay. Oh. So makahatag baka og ebidensya pinaagi sa mga apostoles nga nagsulat na siya dito namatay. Yes or no? Yes or no? Si Jesus Christ yun Categorical question. You must be Jesus Christ yun. responsive. Answer categorical. Oh, Yes or no? yes. Yes. Okay. Laba Yes. pa sa apostles Jesus Christ 1:21-18. Okay. Matod pa sa Juan 21:18 nga matod ba rin atong basahan ng Latina Vulgata ko ba ni Sige. Basahon nimo din ha Latina Vulgata, mabasa nimo nga si Pedro dito namatay sa Roma ha. Sa bersikulo ha, bersikulo. ingon diri nga dira. Basahan na to. Ang 18 ingon diri sa pagkatinood ako nagaingon kanimo og bubata pa ikaw sa ubang bersyon kung bata pa ikaw nagbakos sa imong kaugalingon og naglakaw-lakaw ka sa imong gusto apan hindi ka tugulang na ikaw ituy-od ang imong mga kamot ug lain ang nabakos kanimo. Okay, next question. Kami na, masabot brad niya. Question. Tukma, Question. Question tukma, pa na. the search for the 12 apostles. Kami na, Ang Biblia, ako na nag-isot pa sa Roma, nag-isot pa nag-Roma. Kadi mo gibasa sa Juan 20. the search for the 12 apostles. Tagna ka ng inupay ang Ang kamot. akong Dito sa giyon pangutana namatay. naabay Roma diha nga sa maong propesiya. Naiskutan ba ang Roma wala? Ang naiskutan nga, ingon siya dito siya Ang giiskutan namatay siya. matay siya pinagis pag martir. Oo. Ang akong pangutana man gud, ang akong question, naabay Roma diha giskutan. Yeah, sa the search for the 12 apostles. Diha ba na ang kuha na ba sa Juan 28? Biblia referensya man ay atong kuwaro. Ang akong pangutana diha sa Juan 28 nabasa ba nimo dinha ang Roma? Yes or no? Yes or no? Ang pangutana ni mo, brother, pasabot na siya. Masabot. So dili mabasa pero masabot. Sumala Oo. sini pagsabot. Okay, sunod na kong pangutana. Sunod na ito ba? Ligid. Ang inyong libro, kanang libro ninyo nga sinulat ni Loren Butler sa Catechism, nag-ingon din na make it with certain Peter was there in Rome.
si Pedro kuno wala kuno dito sa Roma. Kundi ang namulong ni ana ang mga early church father lang ninyo. Sakto ni unya walay miingon nga apostolis nga si Pedro dito Roma. Kundi ang namulong nini ang mga unang leader sa Roman Catholic. Sakto ba ni o sayo? Ayaw mong ibasa, sakto ang magpasabot mo eh. Yan yung pasabot ha. Ang akong pangutana, tinuod ba na ang author saan ang namulong nga si Pedro dito sa Roma, si Martir, ang inyo rang mga early church fathers? Tinuod sa iyo. Ang tubag ako, mismo ang dili Katoliko, mingon yun nga si Apostol Pedro dito yun sa Roma namatay. The Church of the 12 Apostles, William Stewart. Pero dili, o yun baka nga dili mabasa sa Biblia. Masabot lang sa Biblia. Masabot lang sa Biblia. Okay, ako masahon ha. Nag-ingon ini, there is no proof, biblically speaking, that Peter ever went near in Rome. Bisan dito dool sa Roma, wala kuno siya. And the New Testament tell us they went to Antioch, Samaria, Cuba, Sicilia, and other places of, but not Rome. Kumala sa inyong libro, namulong balisan sakto o nagsulti ni Baka. Kasi Pedro, bisan sa dool lang sa Roma, wa siya kabot. Dili, dito rin siya palibot sa Jerusalem. Sakto sa'yo, inyong libro. Unsang libro ha ka? Sa inyong libro, sa Katekism. Sa inyong libro, Katekism by Lauren Buechner. Ang tubag ako, inyong labaw nga protestante yun, William Stewart Magberneda. Kung pangutana, diha sa inyong libro, nagsulti ba kinungkod? Sa Katekism, Katolism ba? Katolism, sinulat ni Lauren Buechner. Nagsulti ba o sakto o nagsulti o baka? Ang ipasabot sa mga libro, implicit lang nga, wala'y mabasa lita-balita sa Biblia nga, dito sa Roma, sa pang bersyon nga, Biblia. Sa pang bersyon. Pero sa Living Bible, 1 Pedro 5:13, the church there in Rome. Pasabot, ang simbahan niya sa Roma. Sa tuba, dito sa Apostol Pedro, nanukad sa Roma. Kunya, usa sa mga dagdong Bible scholar sa mga protestante, si William Stewart Magberne, Peter crucified hidden north at the Vatican Hill. Namatay yun si Pedro dito Roma, Vatican Hill. Pero ang kunon ba nimo balik ko na ko ang pangutana. Ang kunon ba nimo nga walay biblical evidence nga nagpabato ko si Pedro dito Roma, Martin? Yes or no? Yes. Yes or no? Na ebidensya. Na Pasabot lang, ebidensya. implicit lang. Ang akong pangutana diha sa Biblia litra por litra nga doon na ba kay mabasa nga si Pedro dito Roma? Dito yun, 1 Pedro 5:13, Juan 21:18. Matod pa ni Jesus Christ lumingon. Ikaw Pedro, inigabata nimo, inigatugulang na nimo, ipadupa imong kamot, binalit agyod. Natuman man na, Bible scholar nga protestante. Sundan ta ka. Tubag yun. Sa Juan 28, naghisgot man na og Roma. 21:18. Juan 21:18. Naghisgot ba na og lugar sa Roma o wala? Masabot, kaya ningon si Jesus Christ ingon nga, bisan asa ka, apil ang Roma. Apil ang Lain Roma. ang lugar. Akong pangutana, mabasa ba litra por litra ang Roma? Kanang implicit lagi kanang. Pwede sad mahitabo nga diri sa Pilipinas. Lawato nimo. Pero ang katumanan ng pagsulti ni Jesus Christ sa Juan 21:18, ang ginawa di mo mamakak. 1 Pedro 2:21-22. Pangingon nga bisan asa ka, magay imong aduan, idupa imong kamot. Natuman, Bible scholar na ingon. Ano ba? Okay. Ipatay. Pwede bang mahitabo si Pedro diri sa Pilipinas? Diri gipatay. Your question is irrelevant. Wa ta mag-isgot ng Pilipinas. Hindi, kamo dawat ingon magbisak-asa. Bisag-asa, Ang ipili, bisag-asa ka. Rome, Vatican man nagipili. Napay mabasa niya. Oh, Vatican. Karo na. Napay mabasa sa imong sa uno huwa, sa imong huwan, 1:21 o 18:21. Peter crucified hidden word at the Vatican Hill. Ibulitas Pedro. Unya karon. Mo ni katumanan. Oh, bersikulo gamit. Akong pangutan. Juan 21:18. Klaro kayo. Kanang Juan 1:28 ba? Juan 1:18 ang 21:18. 21:18. Buta na ko bersikulo ni sa usa ka Bible scholar. Nabay yung kuwan din na mabasa ni mo din ha. Nga dito na sa rumang lugar ha. Yes or no? Na. Diha. Na. Juan 1:28. Juan 21:18. 21:18. Dala, ibasa kita sa barista. Dala. Juan Di man 21:18. na Biblia. Referensya mo ni gamit. O lagi pero ang bersikulo nga gigamit niya atong sundan og ba? Oh, na. Juan 21:18 gino. O sige, palihog og basa sa Juan 21:18 mabasa bang Roma?
Kamay di gibutan din Jesus Christ nga bisan asa kang lugar. Ya kanang lugar mo no. Vatican Hill. Pwede Pilipinas lagi. Vatican Hill. Kanang Vatican Hill usam na. Vatican Roma man. Ang gitawag direct St. Peter crucified he downward at the Vatican Hill. Ang teksto Juan 21:18 nga ningon diri sa Juan 21:18, the priest stretching out of the hands, Matthew 21:18, may indicate the manner of execution, which is crucifixion. O na? Okay, tayo na. Kay Oo. naurotang parang. Baron, tubag na. Ingat sa Pedro, ayaw mo paghimong sa tuwa. So, sumuha na, bro. Depende sa tuwa. Kasama sa? Ha? Ito ba yung sito? Ano yung pamahayag? Salamat to sa atong mga nakakariri. Ingon man sa atong mga viewers dyan sa Facebook, sa atong live. Ingon man sa tanang sakop sa city da friendly discussion ni siya, walang personalan na. Simply God, personal God ganatay. Original gaday. God ganatay. God gaday. Dili na may gaday. Naging mabasa ni mo sa Bible. Then ako sa Ngitimbaya ang akong pagtulunan sa pagsasakupan din ha sa Jerusalem Church of God City. Sa Bible, tingnan dito si Peter dito sa Roma. Pastors, sa talang-talang. Nag-live dire. Dito mo, nag-live dire. Iyang ipamatuo Mo ikon. nga si Pedro dito jud og Roma. Apan pakyas mga higalag igsuon kay ang mga bersikulo nga iyang pagdang ito man maghisgot din na og Roma ang lugar. Dibasa pa siya og Juan 21:18, Awan 18:21 nga naghisgot kabahin sa mahitabo ni Pedro. Nga mamartir jud siya. Mamatay jud siya pinaagi sa mabagmartir. Pero why diskutan diha nga dito sa Roma? Apan ang ilang libro sa ilahang Katolisip, na Katolik, pinaagi ni Loren Buettner, nagsuwat yun siya dito kasi Pedro wala makaabot og Roma. Ang Biblia nag-ingon din Yan naman wala ka sa Ginoo day. Juan, sa Galacia 2:8, nag-ingon din si Apostol Pablo nag-ingon nga nagpamatuod nga ingon ako gipadala alang sa mga dili Hudiyo ug ang akong igsuon nga si Pedro palang para kini siya sa mga Hudiyo. So therefore ang mission ni Pedro ug ni Pablo managlahi. Ang misyon ni Pedro para siya sa mga Hudiyo. Mao na nga kung sa Biblia ang atong basihan, wa tay mabasa litra por litra nga si Pedro dito og Roma. Kunili ang tuwa og Roma si Pablo o ang iyang mga sakupan Pablo. Yaon sa may iyang gamiton ani. Igamit siya og Living Bible. Kining Living Bible, apan kulang siya sa pagsabot. Kano man? Awa. Basihan niya ning giingon nga church here in Rome. Atong basahon. Kay mao man yun ni ilahang usag yun nga ibasihan. Apan ang pangutana haom ba yun sa ibuot nilang ipasabot. Nga si Pedro dito sa Roma imartir. Aron nga makunik ni dito Bago ka moabot og 13 kay basahon nila na 1 Pedro 1:13 muagi sa tag 12. Ang giingon sa 12 ay am sending this note. Ako magpadala ni ining sulata. Oh, you, through curiosity, pinaagi kanimo, pinagi sa pagpakinsayod kanimo Salvanos, who is my opinion sa akong pamahayag. Every people, sa mga igsuon kong mga matinud-anon, I hope you will encourage ako magapadasig kaninyo ni ining sulata. So si Pedro nagsulat na diay. Nagsuwat si Pedro, pinaagi kang Salvinos. Si Salvinos mo igisugo pagdala sa suwat ni Pedro paingon sa Roma. So therefore si Pedro wa gyud makaabot sa Roma. Yeah? The church here in Rome. Unsa man ningon nga the church here in Rome? Ang ulo nga sinulat niya dito sa mga sulat nga ipadala ni Pedro naka-address sa Roma. Una nga nakasulat siya, the church here in Rome, she is the sister of the Lord. Wala sa mga kamay lang kaya atong pa naka-record ang atong Irugoy kamay ba? kamay lang irogyan lang ito kamay kaya sapa sa masuot sa atong live. Una nga ang iyang ipamatuod palpak aron tuhan
Kasi Pedro sa Roma. Isang ang ilang libro na kining Kristohanong katilingban, nagsulat gihapon din niya sa footnote. Kining footnote ato man ni siya ma-qualified o valid tungod kay kini ilahang libro. So doon na sila hubad nga pinaagi sa ilahang pagsabot sa maong sulat. Ang ingon diri sa 1 Pedro 5 sa footnote nag-ingon, Babylonia binulungan nga sa Kristiyano sa unang panahon pagsabot sa dakong syudad nga sentro sa relihiyon sa pagano. Sama sa Roma tan-awa ang Revelation 13 17. Ang Roma dunay katilingban ang simbahan sa panahon sa pagsulat ni Pedro. Si Pedro igo lang nagsulat. Gisulatan niya naka-address sa Roma o gisugot si Salvinos. Kaya kung tinuod si Pedro nga tuwa og Roma nakaabot dili na siya kinahanglan manugod ni Salvinos. Siya mismo. Ingon siya, ako nangumusta ka ninyo. Mo na pagkaswata. Kanya kay nigamit man siya. I am sending you through curiosity to the brother Salvinos. Mo na yang giingon nagsugo na ra yang yo ko sa Salvinos na kasaligan pag isuon sa pagsulat. Sa pipila ka mga linya. Oh? Pipila ka linya. Sa pagdasig nga buot ko ipahanumdum kaninyo kaayos Ginoo ana gayud niining tanan magpabilin kamo niini. So klaro nga si Pedro wa kabot og Roma. Kanang pag-claim nga si Pedro dito gimartir sa Roma, dakong bakak. No? Dakong bakak. Ano man? Kanong unsa may koneksyon nato kung si Pedro wa makaabot sa Roma. So therefore dili siya tinuod nga moy una Santo Papa sa Roma kung wa siya kaabot. Kay ang sulat niya sa Galacia 2:8 pamahayag ni Apostol Pablo, nga sulat niya niingon siya dito sa Galacia nga ako gipadala alang sa mga Hentil ug ang akong higala akong igsuon nga si Pedro alang sad ni siya sa mga dili Hudiyo. Kung si Pablo alang siya sa mga Hudiyo, si Pablo para sa mga Hentil, para sa Roma, apan si Pedro para siya sa mga taga Jerusalem ka. Una nga ang ilang Biblia, ang ilang libro mismo, ang ilang libro mismo kana dakati kining ingon po diha og Mystery of Babylon sa page 28 nag-ingon din nga there is no biblical evidence to prove Peter was here in Rome. Kasi Pedro kuno dito sa Roma. So klaro nga bisan mismo ang ilahang mga inila nga mga profesor mausa na din haasad nga misupak niini si Loren Buettner nga si Pedro dili tinuod jud nga nakaabot og Roma. Diri sa Mystery of Babylon sa page 28 atong mabasa diri. Atong nag-ingon diri page 77 nga klaro diha nag-ingon na there is no proof biblically speaking that Peter ever went near in Rome bisan duol lang sa Roma. The New Testament tell us he went to Antioch. Dito daw siya nakabot sa Antioch, Samaria, Hupa, Syria and other places but not Rome. This is the strange mission especially nice since Rome was considered the most important city of the world. Sa gingon sa Catholic Encyclopedia article Peter point out that tradition appeared the early and 3rd century for the belief that Peter was of Rome. So sumala sa ilahang Catholic Encyclopedia nahitabo na dito atong 3rd century pinaagi sa mga early church father ang nagpamatuod nito si Pedro dito sa Roma imartir og maoy unang Santo Papa niining kurasa niining adlaw Augusto Year 2026 Pila na kadibate? Amo na ning mga ika-30 na namo ning debate apan kining among debate unique kining nga debate kay wala kayo ni ginahisgutan sa uban kun dili kasagaran nga topic niini hope ilagis pa Papa pero kini unique ni siya pinalahi ni siya kay ang akong pagsupak nini kung nakaadto ba gyud si Pedro sa Roma aron nga usa pa i-connect nato kasi mo yung Papa ito. Ug daghang salamat og mayong hapon ug dalay ko ng Dios. Salamat yo Mr. President.
Sa amin. Siya siya. Ilapin niya. Kami Salamat kayo. Brad Dakay Rokalip, moderator, Rudy Rakasa Domingo. Kunya, i-premise ako sa libro ni Lindel Torreña, Babylon, Mr. Religion, page 77. The Catholic Encyclopedia article, Peter points out that the tradition appeared as early as the 3rd century for the belief that Peter was bishop of Rome. Tinuod yung pagkasulatan nga, obispo siya sa Roma, bishop of Rome. sumala sa inyong tradition, sumala sa inyong tradition, kaligig-claim na ninyo, isulat sa inyong Diba, tinuod pa rin yung sulatan eh. Ana, kasi Pedro kuno dito sa Roma kuno, mao yung unang papa dito. Sumala sa inyong libro. Apan ang ibabaw, nag-ingon jud diha, adunay gisuot siya kasi Pedro wa jud ka Roma. Di, ang bunta ba? O yun ka nga, bishop of Rome siya sumasa rin. Kanang kuan wa man ta mag-isgot og bishop. Sumasi mo libro, Wala bishop of wala Rome. tay topic nga bishop. So yato na ko na ilahi. Ang atong issue din niya, nakabot ba si Pedro sa Roma? Wala nga. Bishop sa Roma. Eh, Nakabot ba si Pedro sa Roma? Pangutana, kay gitawag sa bishop of Rome sa imong Babylon, Israel religion. Sato pa, dito siya sa Roma, kay obispo ko siya. According lagi sa inyong libro, sumala sa inyong Catholic Encyclopedia, isulat na siya sa article. Atong 3rd century. Atong 3rd century. Pero di ba lang mo makunik kasi Pedro wala naman sa 3rd century. Sunod pangutana, Juan 21:18 matupad Jesus Christ. Di na Pedro maguston. Ikaw, ini kabatano ni mo, lakaw ka sa gasa, ini tiguang ni mo, idupa ang imo makamot, i-crucified ka. Karon, namakak si Kristo ni pag-ingon niya nga bisan asa siya. Wala dyan na siya namakak, pero kanang issue diha nga dito siya sa Roma, mo ni dakong bakak. Ayaw man na mag-hisgot diha og Roma ato dito siya sa Roma, kung dili, bisan asang dapit. Oo. O bisan asang dapit, pwede man na sa nagtapos sa Jerusalem, kaya dito man ang iyang Karon pangutana, bisan asang dapit, apil ang Roma ini, kay bisan asa man. Pwede Pilipinas, may tabo. Di ba Pero pwede siya sa ang Roma? Specific din Di ba ha. pwede siya sa Roma? Kung doon na ebidensya. Wala eh, kay Biblical speaking. ingon grabe sa nasa dapit, pwede sa Pilipinas, pwede sa Amerika o pa. Apil sa Roma. Bisan asa man, apil ang Roma ini. Wa na gigiskutan diya nga sa Roma. Ano man, ang iyang misyon lagi Galacia 2:8 para na siya sa Karon. Wala po sa Roma. Next Karon, question. diri sa usa ka Bible scholar nga isang si ang libro na guluhan The Search for the 12 Apostles. Ingon diri nga Nero had Peter crucified hidden automatically. Si Pedro gibalitan gipatay sa binalitan din sa Vatican. Nya natuman kani sa 1:21 sa tagna ni Kristo. Sakto ba nang gipahayag ni Kristo nga gipatay si Pedro binalitan? Kuma sa referensya? Sayo. Ano man? Sayo. Sa Juan 18:21, wa man kay mabasa diha nga dito sa Roma. Di, ang pagpapangutanan Ay ko. mga tagna nga mahitabo nga mga martyr siya pero dili sa Roma. O lagi, si Pedro, pisanasa, gipatay sa binalitan, gimartir. Ato ba Jesus Christ? So, wa mamakap, amang mabis kalara ni Jesus Christ. Ang Bible sa kalar takak si Kristo mo yung takak. Ano man, ang iyang gigamit nga bersikulo dili mabasa nga dito sa Roma. Next. Ano yan? Sun pangutana, dili man ni Katoliko, Bible scholar man ni Protestante. Nya, ikaw, matawag sa Protestante, musupak kay kasi yung labaw, Brad Lindel pa rin. Okay. Akong to unang-una dili tanan protestante ka panahon. Kay dunay mga protestante nga nagsunod ra pud sa mga panudlo sa mga Katoliko. Naglay mga protestante nga mitubo nga si Pedro dito sa Roma. Ano man, kinsa may author ana nga nag-ingon nga dito gyud siya sa Roma. Si Eusebius na ug si Clement. Ilang gisuwat na diha, himuan nila na og mga istorya na dinha nga sila ang author nga dito si Pedro sa Roma, but not biblical speaking. Next. Pero, sun pangutana,
kay mo reject mo yung kabanigan mga diwa siya ang kadug Roma. Yang uyon ka na gi-crucified si Pedro. Pangutana, asa man sa yung lugar ha, gibalik argilansang sumastagda ni Jesus Christ sa Juan 21:18. Asa ang lugar? Okay. Sumala sa iyang misyon, siya para sa sumala sa Galacia 2:8 na siya para sa mga Hudiyo, si Pablo para sa mga hotel. Ako siya nakapag sa Roma, sa dito na siya. Asa mabasa sa Jerusalem siya namatay? Sumala sa tagna, sumala sa propesya nga ang iyang misyon para ra siya sa mga Hudiyo. Ingon ba si Jesus Christ nga namatay si Apostol Pedro sa Jerusalem? Walay tagna dito siya mamatay kundi ang tagna mamartir siya. Pero walay po tagna na dito siya sa Roma. Kay mismo ang inyong libro nagpamahayag walay biblical speaking na nagpamatuod ni si Pedro dito sa Roma. Next question. Ano ba ingon ni Cristo bisan asa imo atuan mamartir ka Pedro? Karon ingon mo Jerusalem. Mao ba nagpasabot si Jesus Christ Jerusalem siya namatay? Yes. Ha? Asa mabasa? Posible. Asa mabasa? Posible mabasa. Galacia 2:8 nga sa mahayag ni Apostol Pablo ingon nga akong ipadala para sa mga Hintil ug sa akong igsuon nga si Pedro alang sa mga Hudiyo. Dili mabasa ba diha nga sa Jerusalem siya namatay? May diskutan niya patay-patay din na. Dili ang diskutan din na misyon nila. So alison man pud ugadto siya mamatay sa lugar nga wa siya padtuan. Karon ang itudlo sa simbahan nga si Apostol Pedro dito namatay sa Vatican, Roma. Sayop ni. Sayop. Asa mabasa ang libro nga sayop na? Kini. Ha? Bro. Napay kuan niyo kana Ito mga sayop mga imong ibasa kaniya Bishop of Roma na. there is no biblical speaking. Ano ba sa Kanang Bishop of Roma pasabotas Pedro dito Roma. isulat na gina sa inyo hang tradition according to your tradition but not tradition of the apostle. Hawa, sige ingon din niya sa 77. There is no proof biblically speaking that Peter ever went in Rome. Oh, the New Testament, ang New Testament nagsulat ko no, nag-ingon he went to dito sa Antioch, Samaria, Joppa, Caesarea and other places but not Rome. Ano pa utana? Kining Living Bible nimo. The church here in Rome. Ang simbahan diya sa Roma. Kasi namulong ni. Di mo na pamulong. Di ba kasi kasulti ni Pedro o dili? Isulat na ni Pedro. Wa ko mangutana. Oh, isulat na. Lagi, pag-ingon na, the church here in Rome. Parang pagsulti na ba? Si Pedro may nagsulti na dili. Di na sulti. Ha? Isuwat na. Kanang pagsulat ni Pedro, nanukad siya sa Roma ba? Wala. Kaya ang nagbukan na sa Salvinos man. Dili, mangutana na. Nanukad siya sa Roma ba? Kaya ba sa bot mo to? Wala. Ano ba tarang ang bot mo to? Hindi mo na mabasa des po. Wala diha. Dara, atong basahon. Na may letter kuandre. Literally, Pinulungan nga Kristiyano. Babylon is likewise chosen, but Babylon was the Christian nickname for Rome. O yun ka nga, Ang mabili niya Roma lagi na. Roma Pero na. ang issue din na si Pedro nakabot mag Roma. Kay og nakabot sa Roma, dili na siya may I am sending this note ako di ba magapadala pumunta na og 12? Dili sa 13. The church here in Rome. Bago ta mo agi og 12, 13 mo agi mang Ang tagos. pangutana na ko ini, si Pedro, Sudlat lagi niya nak-address dito sa Roma. dili, nanukad siya sa Roma pagsulti niya. Wala. Ha? Ano man? Nagsulat pa siya. Huwag mo sabihin ko na, I am sending ako I'm- magpadala kung the church, ang simbahan diri sa Roma. nga ang simbahan, mo sa Jerusalem, mo man, the church here, Ang in suwat- Rome. ang suwat Sabi, lagi. pangutana ko sa mga binisaya ni, ang simbahan diri sa Roma, sakto rin, Sumala sa sulat niya, naka-address na sa Roma. Di Di ba? ba? Sa pangana. Ay, sulat niya Ang nga. isyo, kung dito ba siya? No, dili. Nga naman, nagpadala man siya kang Salvinos. Kaya kung dito siya, di na siya magpadala. Siya mismo magpadala. Ato pa, Next week. sunod pangutana. Karon, sunod pangutana nga, si Pedro, supak pagkawa ka ito Roma, asa mabasa sa ubang sa Biblia, mga putnot na wa sa kadug Roma. Biblia. Oh, Biblia, yung with putnot. Oh, So, biblical speaking, ang gingo din na sa pinadayag 22:18, so dito pwede mo lugang, dito na pwede mo tuha. So, diyan sa Biblia, wala ginganlan din na ugasa siya namatay. Dili mo na kanang dito wa sa kadug Roma. Wa siya kapto kuma, duway mabasa din. Dito na pwede mo dugang ana. Apan
klaro nga ebidensya nga wa siya makaadto og Roma tungkol sa inyong mga libro. Biblia ko mo tawag Inyong professor. Sa to ba sabdo nimo nga giangko nimo ron live ron nga sa Plaza de Venecia nga wa tay ebidensya sa Biblia nga wa sa kanto Roma. Letra por letra. Wa sa kanto. Letra por letra. Sa to pa kay nagpabarog. Pero doon ay Pangutana, masakot. nagpabarog pa ko sa Espiritu dito Roma kay wa kay ebidensya akseptado ka sakto kung pabarog. Sayok imong ipabaro. Ha? Sa'yo. Imong ka nga way ebidensya sa Biblia. Anan nga bersikulo nimo nga gibasa, why mabasa nga dito sa Pedro sa Roma. Apan ang inyong libro nagpamahayag, ang inyong professor nga si pinagi ni Loren Buettner, nag-ingon siya nga si Pedro wa gyud kaabot og Roma. Kundili ang namulong ana naghatag og ebidensya ana isip Katapusan mo kasi tanan na. sayan gihimo. Sa mo tanan. Pinagi lang Hari tang disguise. Juan 21 sa balikon. Na si Pedro bisa nasang lugar at luan tungkol ba matay siya. Apil ba ang lugar nga Roma ini kay bisa nasaman? walay labo. Galacia 2:8. Bisa nasaman. Di ba? Huwag mo Galacia. Apil ba kay bisa nasaman? Walay labo. Asa mamasang way labot na? Galacia 2:8 nga ang misyon niya para na sa Jerusalem. Unsa man siya dito Roma. Adto lang gyud siya dito magpamatay. Ang gisugo dito, Kanang imong Babylon. Ba bisa mo promo na nakabutak kay lugar yan. wala lagi sa inyong clip. 3rd Kanang century. klima, nasulat man sa basa no? Ano, 3rd century. Garo kayo. Wala na yung Pedro na 3rd century niya. Ano, yung sama na nga Pedro. Malamang Tanawa. ko, mamatay lang yung Pedro. Eh, Yun ang apostol. Yara. Encyclopedia. Dire sa imong libro, maunay kay sare ini oh. Peter was bishop of Rome for 25 years. O karon. Ayaw putla ka na gamito sa Okay. Catholic Encyclopedia. Yeah, Catholic Encyclopedia article Article. Peter points out that the tradition appeared Tradition. is early as a 3rd century for the belief of that Peter was bishop of Rome. Okay. Tinuod din sulatan sayop. Okay, ako Diba, ang na tinuod ba na sulat na? sayop. Ano man? Tradition ra na sa simbahan, way labot apostol ana. Di ba? Kuya ka sa Pangutana ba? 3rd century. Ang pangutana Hindi na na sulat Pedro di na ba 3rd nga? century. Peter was bishop of Sa Rome. mga Pedro. Bishop of Rome. Tinuod din po kasulatan. Bishop of Rome atong 3rd century. Oh, Pero tinuod dili na. si Pedro Ano na sulat? apostolis ni Kristo. Ano man 3rd century, wa na si Pedro ana, wa na apostolis buhi ana. Di ba? Ang punto ba nga nasulat rin bishop of Rome. Sayop. Sayop rin? Oh. Sa to ba asa mabasa sayop ng bishop of Ah, Rome? dili gyapon. Asang basa? Kasapton ta karon ka makasabot. Di, asa mabasa sa inyong libro? Ang gingon diri Ang bishop of Rome. The si Catholic Pedro. Encyclopedia. Sumala das Encyclopedia sa Katoliko ko no, article. Peter point out that tradition, mangingon tag tradition gani, moingon tag tradition, mga inyong Karaan. mga Karaan. mga kuan ninyo ba, kaagi sa simbahan dili sa apostolis ha. Kaagi sa simbahan. Kadito siya kuno, nahimo siyang book netong 3rd century. Ang pangutan kinsa na nga Pedro, 3rd century. Wala na apostolis ano. Patay nang tanan Apostol Peter. So, natay lang yung apostol. Kansa may lang yung apostol ninyo. So, wala ora. Diba? Diwaso lang nato ni. Diwaso lang nato ni. Sa page 39, no? Broiler Encyclopedia. Aron ato mahayagan yun yung naminaw na to ron dire sa social media. Page 29. Kung kinsa na nga Pedro ang inyong giila diha nga pop. Kay dili lang kay Pedro nga apostol ni Kristo ang inyong giilang apostolis kun dili na pala ing apostolis. Kaya di man ninyo ma-deny ni kay Encyclopedia man ni. Page 39. Sa page 39 nag-ingon din niya. Saint Peter. Oh, Saint Peter ha? Saint Peter of Clavel. Katong 1518 September 4 or 1654 was Spanish Jesuit missionary who become known as a apostol. Ilan ninyong apostoles? Oh, sa Spanish Jesuit ministry. So, in Colombia, where work among the African slaves had been through despite opposition from the slave owner, Claver created for the slave and was said to have a structured and baptized more than 3,000. Mura sa si Pedro, ng bautismo sad. 3,000 ang nabautismohan sa aning St. Peter of Claver ninyo. Nyagilan po ninyo ng Peter. Kano sa? Nyatong September 4.
1654. So, naa siya nabilong sa 3rd century. So therefore, ang ginagawa sa papa nila sa 3rd century, kanto niya ang St. Peter of Claver, palpak. Di ka kasumpak. Ano man? Encyclopedia na ang nag-ingon. Nagawas ni Pedro, doon na pa di ay mo ilang St. Peter of Claver. Kanang Basa lang, Brad. sige. Bilang. Ima oras. Magbasa na kami sa Pili ka. Ano ka sa Sibatan? Ang kunin, Yes, yes. Pangklin eh. Patungklin. Sige. So daghang salamat no sa mga nagpabilin nga nagtanaw sa itong live karon. Then ang tema nga iyang ipamatuod is Pedro dito yung Roma, palpak yun mga higalang igsoon. Bagsak sa tema ang afirmatibo. Ano man, tungod sa mga ebidensya nga atong giawiran karon, mismo ang ilang libro midinay nga si Pedro wa gyud makabot sa Roma. Kundili ang namulong daw ana ang mga early church father, usa nga involved ana si Theodosius ug si Clement. Ang giingon din hiya sumala sa Catholic Encyclopedia articles nga si Pedro kuno Peter point out their tradition appeared as early 3rd century. Sa 3rd century nga siya kuno ang nahimong pope dito. Ang pangutana kanang 3rd century na apabay apostolis buhi ana. Klaro, wala na. Kaya ang katapusang apostol nga namatay sa natural nga kamatayon, approximately namatay siya ni adtong 100 AD. Si Juan. Nya si Pedro una pa ni Juan, therefore wala pakaabot og 2nd century patay ng mga apostoles. Apan kinsa ni nga Pedro nahimong papa dito sa Roma. Nga na maday apostoles anang 3rd century. Arita sa Greuler Encyclopedia nga sa sumala sa Greuler Encyclopedia dili bias nga pagpamatuod gawas na ni Pedro doon na pa sila giilang St. Peter. Kinsa man ni St. Peter of Claver sa 39 atong basahon. Sa page 39 nagpamahayag din hiya nga dunay giila nila nga lain nga St. Peter. Singon, St. Peter of Claver. Yatong 1581 to September 4, 1654 was a Spanish Jesuit missionary who became known as Apostol. Giila ko no nilang Apostol to the Negrios. In 1610, he went to Cartagena in what is the known Colombia, where worked among the African slaves who had been brought there despite opposition from slave owner Claver carried, no, nagdala po siya og mga slave and was instructed and baptized more than 3,000 of them. He back mission of 1896. So klaro diha nadulang sa gilang Pedro nga namautismo daw dito, nakabautismo og 3,000 kapin ka mga bagong na-convert nila sa pagkakatoliko. Giilasad nila ni nga apostolis. So kanusta natong 1610 unsa nang tuiga unsa nang AD 3rd century. So therefore ang Peter nga giila nila nga unang papa nila dito dili mao ang Pedro nga apostol ni Kristo. Kay ang apostol ni Pedro ni Kristo nga si Pedro wala kaabot og 100 AD namatay na. Wala kaabot og 2nd century. So therefore klaro ang claim sa atong igsuon nga si Pedro dito sa Roma aron mahimong Santo Papa dito bagsak sa tema mga higalang igsuon. Una nga lisod kaayo na to dawaton kon huyang ang ebidensya. Kinahanglan ang ebidensya nga atong ipamatuod dili gikan sa kaugalingong simbahan mismo ninyo ang nagsulti kasi Pedro dito Roma aron dili mahimong bias. Kinahanglan makapamatuod ta
sa kasaysayan ug sa Biblia. Kay mismo si Juan ang katapusan nga apostoles nga namatay sa natural nga kamatayon, wa gyud siya magsuwat nga si Pedro mamatay sa Roma. Kundili ang Galacia 2:8 ang pamahayag ni Apostol Pablo ingon nga ako gipadala alang sa mga dili Hudiyo ang akong igsuon nga si Pedro para lang ni sa mga Hudiyo. So ang misyon ni Pedro o kay Pablo managlahi. Si Pablo para sa mga taga-Roma ug si Pedro sa nga apostol ni Kristo para lang sa mga Israelita. So wa abot Roma. So daghang salamat ug mayong hapon kanatong tanan. Salamat pa. Nice mo ba ito? Sa dating isuon si Brad Pippen lat. Next na sa libatan. Ginawa niya pamahayag. Salamat Brad Dakay Rocolip. Isip affirmative side ako ito pamusan ang libatal advantage niya kay last month. Subject matter among dibatihan ni Brad Lindell kami Jerusalem Church nga si Pedro dito sa Roma. Akong paminaw iyang libatal nag-iskot man siya og kining Santo Papa. Siya rin giingon ganing nga ayaw dito mag-iskot ni Santo Papa kay unique ng tapika. So unsa man tapika day si Pedro dito sa Roma. Akong gigamit ang mga sinuwat sa mga Bible scholar si William Stewart McBurney nga had crucified, Peter had crucified at downward at the Vatican Hill. Gireject man niya nga protestante man ni. Di man ni one-sided. Unya ang Juan 21:18 gigamit ni Bible scholar William Stewart McBurney sayop sad. Unya mingon siya kanina nga apil sa Pilipinas, ubang lugar, pag-ingon ni Kristo, bisan asa ka, ipadupain mong kamot, mamatay ka. Kunya, abot sa Vatican, Bill, mamatay. Isa dili, sa Jerusalem kung namatay. Pangitaan ng ebidensya, asa mabasag, hindi ko rin niya namatay si Pedro sa Jerusalem, wa siya ihatag. So, wa ebidensya. So, giyang ko niya, nga nabas Biblia ko yung pangutana, nga bisag putno, nga si Pedro wa kanto Roma, wa sa ebidensya. Pero kanya kung basahon di ni kabaw sa siya ni sinulat ni Pedro. Tara. Sinulat ni Pedro. Wala na ko gamita kanina kay kuha mo gini. Tara. Unang sulat ni Pedro nga apostol. Gisulat ni San Pedro dito sa Roma. Sa ito ba, kasulat sa dito sa Roma? Dito siya sa Roma. Isulat doon ni Pedro dito sa Roma. Sa ito ba, nagsulat siya dito sa Roma? O klaro kayo? Kaya ang Babylonia, sa 1 Pedro 5:13, wala laing kahulugan. Ang Babylonia, Mesopotamia, dugay ng nalaglag o nahanaw sa tuig 60 to 64 AD. Sanglit sunod siya tingali sulat ngadto sa Efeso. Sa dugay na ito nalaglag ang Babylonia, Mesopotamia. Matod ba sa Latino Vulgata. Nya kay duha man ni sinuwat niya 2 Pedro o 1 Pedro ningon dere yo. Kining 2 Pedro isulat dito sa Roma. Klaro na sa hapit na mamatay si Apostol Pedro 13-14 66 AD mo nang gisulat din niya. So kining sulat mo na yung mga dilirim na pita mga kaigsunan na ato na puribahan na si Pedro gisulat dito sa Roma, nagpasabot dito sa Roma o ilain di mo matubag ni Lindell to rin niya nga sa Jerusalem man namatay o siya lang ikatubag tumutumo. Pero ang iyang Babylon Mystery of Religion, the Bishop of Rome, yung gibasa kanina wala dito basa kay masakpan man siya. Karang obispo ka sa Roma, ang obispo ka sa Jerusalem, obispo ka sa Amerika, sa Pilipinas, dito ka sa Roma. Sama na doon ni Archdiocese of Cebu, si Alberto Abitoy. Arsobispo siya sa Cebu, Visayas, dili sa Manila. Ora na nga, Bishop of Rome God. Kato, obispo sa Roma, dito siya nasayin siya San Pedro. Pero mo man ay usas magamit ito, doon na sudit nga Pedro dito sa Roma. So nining friendly discussion ni Bit, na ako mamatudaan si Apostol Pedro dito sa Roma,
yun ka tandog si Gwendol Torreña. Ano man, reputing oneself siya suma sa art and competition and debate. This is the error of the debater, mga kigsunan. Instead nga iyang lukahon, pero miyangkon siya kanina, wa ko ebidensya sa Biblia o tutok na si Pedro wala ka dukruma. Pasabot eh, di siya ka disprove. Literally, hawa ka dukruma. Pasabot nga dito siya sa rumah, suma sa mga ebidensya. Kaya salamat o may hapon sa Plaza Ebidensya. Ali na punta.